Gawa sa Bohol, gibisita usab ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang Metro Cebu Expressway sa Barangay Cantauan City of Naga, kaginang buntag. Gisusi usab ni ini ang Bananga Bridge sa Barangay San Isidro, Talisay City. Ania ang hiniusang report. Kining segment 3A sa Metro Cebu Expressway nga proyekto sa DPWH nga dunay gitas og 4.55 kilometers. Ang gisusi ni Presidente Bongbong Marcos alas 11 ganihang buntag. Matod sa presidente nga sa gihimo nga briefing ngadto kaniya sa DPWH ug sa kontraktor nga hingpit na nga magamit ang 4 lanes nga daan sa mga residente sa lugar, ilabi na ang kapin sa 3,000 nga mga industrial workers sa dapit. Base sa report sa kontraktor nga sukad karong adlaw June 22, anaa sa 62.79% ang rate of completion niini. Ug nga gikinahanglan pa nga makumpleto ang permanent rehabilitation, slope stabilization, drainage ug environmental protection works. Uban ni Marcos sa DPWH Secretary Vince Dizon, Trade Secretary Cristina Roque, Cebu Governor Pamela Baricuatro ug ang presidente sa usa ka industrial company sa lugar nga si Tatsuya Mori. Landslide dito, inasira yung daan at yung empleyado nung planta dito ay kailangan maglakad kahit na umuulan, kahit na ganito mainit. Hindi magamit yung daan. So finally, pinangako natin na matatapos ito by June. Ito na ngayon tayo para tignan at inspeksyonin. It is almost finished. We have about 30%, 30+%. Actually, madadaanan na po today, Mr. Pwede President. na magamit ito. After mo Gipadali ni BBM sa DPWH nga mahuman ang mga proyekto sa sunod buwan. Mapasalamaton si Tatsuya Mori nga ang dan mag-aatag og kasayon sa ilang 4,000 ka mga kawani. 3,000 kanila taga City of Naga. Well, 2 years ago, so whenever we have a heavy rain, we have a very big problem of the transportation. Our employees have big difficulty to come to work. Samtang nagtapok kining pipila ka mga residente kan sa mga parimay ang nagtindog sa mga yuta nga nang liki na. Human na sinati ang landslide sa dapit. Matod pa nga hangtod karon wala pas labayari sa ilang luna nga apektado sa proyekto. Ingon bayran gipang-ihap sa mga tao sa QM. Pag adto na ginhatag mi nagsulat silang mao na kapunuan. Pag adto na mo giingnan lang ko nga nawa ang listahan. So wa mi mabayre. Ang among pag-anhi nagtapok mi nga naay mga landowner muhang nyo mi nga magpabayad mi. Sa iyang bahin, matod sa Chief Legal Division sa DPWH 7, nga giati Manila ang mga apektado sa right of way. Muabo sa 120 ka mga pamilya o panimay ang napektuhan sa proyekto, din 15 kanila ang gingong nabayran na. Hinuon-andam sila nga makigtagbo sa uban pang pamilya, kalabot sa ilang mga concern. Wala maguli sa naapil sa mong parcelyali plano at inabot sa naapil sa mong project. So consider din siya as damage. But again, the damage was not considered, was not due to the fault of the DPWH. Diba? So because nilihok rin siya due to natural causes, mauna wala may na form of payment ba? But let's see kung unsa among mahatag nila na assistance, okay, through the contractor most likely, okay? Sunod nga gibisita ni PBBM ang Mananga River habig sa Barangay San Isidro sa Talisay City. Aron masusi ang dagan sa rehabilitasyon sa flood mitigation structures. Human lakip kini sa naguba atul sa kusog nga pagbaha tungod sa grabing uwan sa Typhoon Tino niadtong Nobyembre sa niaging tuig. Matod sa presidente nga usa kini sa iyang gisusi, ilabi na nga ting ulan na usab karon. Samtang subling gimug-atan ni Dizon nga sa kilid sa Mananga River, no build zone na gyud. Samtang hangyo ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga kun unsay plano sa DPWH, makig-alayon lang gyud kanila sa LGU. Alang usab sa mga apektadong mulupyo. At may drainage na para doon pagka naipon ang tubig dito sa likod nung ating mga flood control structure, merong lalabasan ng tubig para hindi maiwan dyan na linggo-linggo pagka may ulan. Gumawa na rin natin, dati ito talaga ay no-build zone. Kaya ginawa natin ang paraan together with the help of the local governments. Yung plano para maglagay ng dam sa taas. Dito sa Mananga River is a 70 meter dam. At ito ay ilalagay na namin, nasa NEP na para sa budget for next year, for 2027. hindi na talaga natin pwedeng tayuan itong area na ito. No build zone. No, kasi delikado, nakita naman natin yung disgrasya dito. At kailangan kasi natin yung river, papalakihin natin. I-restore natin to the original width, yung lapad ng ilog.
Take it one problem at a time. That's why we have relocated residents that already affected. Kung unsay plano sa DP, ang ako lang hangyo coordinate with the LGU so we can plan with them. Because we can't do this alone. Gilusad sa kagamhanan ang walang gutom kitchen pinagi sa Department of Social Welfare and Development, DSWD, ug sa pakig-alayon sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Gipangunahan kini ni Presidente Bongbong Marcos uban si Secretary Rex Gatchalian, Mayor Nestor Archival o Governor Pamela Baricuatro. Nahimutang ang walang gutom kitchen center dapit sa Pier 4 sa dakbayan sa Sugbo. Nakikimamat ang presidente sa mga nahaunang beneficiary kinsa gihatagan og mga packed meal. Gitumong ang programa alang sa mga tawo nga walay madangpan. Maka-avail sila og 2 ka meal sa usa ka adlaw sulod sa 7 ka adlaw. Katambayayong sa gobyerno ang mga hotels ug restaurants kung adunay mahatag nga mga pagkaon alang sa mga gipanggutom. Dapat ang ating mga mamamayan hindi nakakaranas ng kagutuman at kung kailangan nila, dapat meron silang napupuntahan. Patuloy lang kami na tuloy-tuloy na magsusuporta at sana ay mabawasan na yung nagugutom at sana dumating ang araw na wala nang gutom na Pilipino. Sa dakbayan sa Sugbo, adunay 300 ka mga taong way Pinoy-anan ang maka-avail niini. Usa kini sa gitan-aw nga makasulbad sa problema sa mendicancy kay doon na may libreng pagkaon. Before sila ipakaon, mo na nga i-process sila, pakanon, and eventually madaan nato sila sa lugar where asa sila nato ma-complete ang process. Ako si Femery Dumabok. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.